Happy birthday Kuko. Okay, happy birthday. So akong gipakaligo sila dinhi, gawa sila yung mga ligo. So di ako gipaligo. Uy, ganang. Na. Time na. Eh, Ay na nang oras. Nara among founder sa planning. Ay naman to akong apo bita daw si Lolo Sincio. Oh, na Papa Sincio. Nana yang apostohod. Hay ba to yang apostohod? Hay ba to? Ano? Ay, habe. Ala, ay ale. Ay, ale. Oh, ale. Oh, nay balon ko no. Oh, ale. Oh, kapay. Ale. Ah, babay. Ako apo. Ale. Ale. Ito na. Ito na akong apo. Lingaw. Oy, ali na gitugnaw na ka. Hoy. Ali. Tatato ko ulo. Ah, ala. Ali. Oh. Unsa man ni? Alisa. Hawiri kay akong video ko. Bibi ako nga po. Bini ako po. Sa kung kuan. Ano? Ito ako mga sakto po nangaligo dito. No, talayo laom. Sige. Kaya na siya po upaw. So, Nangaligo me, di ako nga po. pila naman ni. Smile. Hi. Hi, smile. Hi, kuro, hi. Hi. Hi, kuro, hi. Smile. Hi. Hi. Ay, ako.